and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Awa, di ka na magmais din doon ako. Awa lagi, matay pa. Awa lagi, sus. Makastress. Pura namin. Ingon pa ni Atty. Robel, makastress ni balita. Ato na itakli na. Bukas ang chorizo na! Bukas ang chorizo! Ay, mas Julius. Hey! Unya usao naman eh. Ha? Usa may buhaton na to, editor. So, Oh, ako mismo may musilot nila. ha? Gamiton ako ang akong gahom sa pagkayawa. Ha? Arong kastigo na ko silang tanan, silang sayop ng mga binuhatan, bangag sa ilong. Unsa? Oh, come on! Ayaw na, Tur. No, ha? No, mahad ba yan? Mahad na. Si Mad. Ikaw man, as mahad. Ka na mahad. Ha? Ay. Hindi na mayo yung mga na. So, Kaya ito man eh. Remember, oh, nawa na tay igong gahom nga makapanalipod sa atong kaugalingon. Tao na ba yata? wa pa gani ko kasuldi sa ibabaw. Noon sa... Ha? Balik na! Ha? Mauna. Ang mo ba? Oh, Oh, sige, padayon na ta. padayon. Pidasan ni may pagkabangag biya sa ilong ni. Mm. Bitawa binasutihan talang ka ha. Oh, Naglungot-lungot na yung kay ko ng gibuhat ni Dindo na to siyo. Matay pa siyo. Pida. Wa pag yung ko makabaws niya sukad pag yun ka na to. Hangtod karon bangag sa ilong. oh, come on. Di ka makapildi, Tur. Kung maghuna-huna kag panimaus, you're thinking panimaus size. Panibaw size. Oh, Paita gini mo in English. Pataka lang saag na pataka pa. Unya, pasagdan lang na to sila. Aning ilang daotang buhatan, binuhatan. ayaw may kalimot. Ganay ginuo nga nagtanaw na to. Ugwa taniya pasagdi. Bantay ka na. Pirmi na kung nakadungog anak kaniya to siyo. Pero sa kung nakita daghan na kayong naalkansi o napildi na ni kalibutan na tungod kay pulos lang nato gisalig sa Ginoo ang tanan. Bangag sa ilong. Mao ko na'y angay na itong buhaton, Tur. Kung gibuhat na itong tanan, pero wag yapon tayo nahimo tungod kay nagsalig-ling ita sa atong kaugalingong kusog. Mao nga ato lang yung isalig sa Ginoo ang tanan. Sama ining nahitabo na turon. Huh? Same as what happened now. Kabantay ka. Kato aksyon na ito gawa ka saan. Para na ko sino. Seryoso, para ginako naapatay dagang mahimo siyo. Oh! Naapas siyo. Oh! Tinuod na. Oh! Tinuod bitaw na. Tinuod na. Walay tiil siglang oh. Basta di lang yun ta mudangup sa batik nga paagi. Sama sa imong gisulti kaniya. Oh. Nga manimaos yun ka. You will take revenge. Depende. Depende lang unya ni siyo. Mao na gingon sa mga Tagalog nga kundi mada sa santong dasalan, ipaagi sa santong paspasan, bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw yun ha. No, ha. Bad ba yan? Bad. No. Kinahanglan nga musunod na. Bantay ka? Oh. Musunod na sa atong mga lagda. Sunod ta sa atong mga lagda o katuyuan na to ining kalibutan na. Tibane, remember, Yay. ang imong misyon, naggusto ra kang mahimong anghel. Mauna. Deep size. Makalibog kayo siyo. Makalibog. Bahala na lang siguro kung di ko maanghel. Basta kay manablan lang yung ko ini. Kay sobra na kayo kining gibuhat ni Dindo diri nato. Bangag sa ilong. Oh, come on. Congrats na tong tanan. Congrats. Congrats din. Believe kay mi sa imong mga diskarte din. Wa may magdahom nga mabaliktad ang tanan. Basta gamiton gani ang utok Joe. Daghan kita og mahimo. Nagkatawa bitaw ko din. Believe kay mi sa imong abilidad. Grabe. Daghan na kay ko og experience anang mga ingon ini Joe. Wa pa'y kontra nako nga midaog batok dako. Silang tanan nahimong inutil. Unya din ang mga Valdez. Kung sa man nato lihokon. May kay nangutana ka na ko ana Joe.
Mausab na yun mi kanunay sa kong huna-huna. Kinangan nga mabawi igid nato ang Villa Casa. Aw, ipatrabaho na namo. Mhm. Aron naa say kalingawan ang atong sakop. Bueno. Magsabot og maayo bahin na Joe. Aron maplastada na nato. Ug maayo ang atong mga plano kung unsaon nato nga makabaws ta ni Mr. Valdez. Sayo na kina din. Kung dagito na to siya. Dagiton. Siyempre kina to ng buhaton. Mhm. Saman, nakanindot nga ideya? Aw, naa kay din. Oh, sige, sige. Maminaw ko ni mo, Joe. Katagi ko sa imong mga bulawanong huna-huna. Awa man ko'y supak anak pa nga magpasalamat kita ni Tindo. Ang ako lang, di lang gyud ko magpalabi sa akong pagdaig ni Tindo. Kay hangtod baya karon mir, wa pagyud ko mo believe anak niya. Kang tatay raman sa nang istorya ba? Actually, si Dindo, wa man maingon nga angay kita magpasalamat niya. Lain na ba kay si tatay? Kay papasalamaton gyud ta niya ni Tindo. Uyon-uyonan lang gina natos tatay. Total, di man sana siya makapugos na to. Pero lain pa'y ato mir ba? Wala ba gyud kay plano nga imo pang ablihan pagbalik ang kaso ni Arturo? Wa na lang mingoy. Ang Ginoo na lang gyud may mag-igo sa tanan. Aw hinuon, naara gyud nimo ang tanang desisyon mir. Di man sa ingon nga nawad-an ko gana, Ming. Gipaminaw lang yun ako ang tambag sa itong mga abogado ba? Nga sila mismo, miingon, nga lisod gid kaayo ang kaso ni Arturo. Ilabi na nga, wa nagibisag usa nga mobarog nga testigo. Ang akong nahibudngan mir ba? Nga hangtod karon ba? Kay katugingalan og Joe Montibar nga mipabor unta nato. Kalit lang nga mibali og mipabor nga to ni Dindo. Na, maunay lisod kayong tugkaron, Ming. Si Joe ra gyud mi nahibaw anak sa tanan kon nganong kalit siyang mibaliktad. Mabitaw na mir. Nga wa gyud ko'y pagsalig ni Dindo hangtod karon. Kay dako gyud ang akong pagtuo nga si Joe kaniadto misulti gyud sa tinuod nga si Dindo mao gyud utok sa kamatayon ni Arturo. Ang Ginoo na lang ginasayod, Ming. Lisuray lihok ng prisuhan siyo eh. Ay, Mao lagi. Init pa kayo. Yay. oh, Daghang mukla. dagang mukla. Oh, Isto. Dagang lamok. Gawas mukla na sa mga kauban ito pulos mga muklo. muklo. Mga muklo. Baho pa kay anso. Bahong anso. Tapos di mahimo nga magdugay ta din nisyo. Mamatay ta nisyo. Kinalang nga makagawas din ta sa labing madaling panahon pangag sa ilong. Say lang to. Antuso na rin nato. Kining antuso na to ning panahon na. Wa matay mahimo. Antus na kita. Okay. Pero kung wag kita mahimo inisyo, ha? Kung panalibag wag kita mahimo ba? Mabtan lang tarnis deadline. Deadline? Deadline. Babiya ka na tayo deadline na ni. Nam kita Judith. Wag kita mahimo sa misyon na ni. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya unsaon man to ini? Gawa matay ka iskapuhan ini. Pulos man ni kung kito ang mga bongbong. Unya pa yun, putaw pa ang riyas. Sa estipli. Magkunahuna-una tasyo. Ato na yung tunan, ha? Tunan na to mayo. Kung unsa gay maayo na itong buhaton, bangag sa ilong. Diya bitaon tatos budiday mo sa ngabilibaran. Ay, naunsa na sa kabalik sa kanabuniday. Ay, Sugod na magwilisod, ana. Sugod na ilisod. Duga maanad, magamaan. Hello, Day. Sugod with lisod. Ikaw lagi ka to si Kuan. Balibad lagi ka to si... Kinsa to? Ikatong ika-42? Bangag sa ilong. Ano mayo yung buhaton rito, ron di maligas no baba. Mga tuog ko na ta. Mga tuog ta. Delikado maligas no baba. Ma. Magkabantay mga ering. Ay! Sige, mga tuog ko na ta, Tor. Aron magkapahuay ta o magkauna-una tagtanong. Lisod kay ron nga kaapoy pa kayo ang atong mga huna-huna. Ay. Pahuay lang yun una ta diya, so. Pahuay lang na diya, ha? Ikaw li pahuay sa. Okay, ako rin, Kuan. Magkunahuna ko din ni kung unsa gay maayo na itong buhaton. Bangag sa ilong. Ay, nagkatug ng tanan.
Ngingaw na kayong palibot. Ug si Lucio perti ng hagok ug ang ubang mga pinireso. Ay, bisit din ang kinabuhi Pulos gud di malas ang nadangatan nako nining kalibutan. Pulos di maayo ang dagan sa kong kinabuhi. Di gyud nako ikalimod nga nagtilaab ang akong kalagot ni Dindo. Gusto kong makabaos niya. Wa gyud ko malipay ining kinabuhi Unsaon makanako nga makabaos gyud ko ni mga tawhana. Di may mo nga mudaog sila. Uy, hala. Ang mga putaw sa rihas. Akong nabinat og nibaga og maayo. Kinuko. Ngano man Unsa may but pasabot ini. Suwahin ako pagkupot pagbalik. Uy. Wa ko mapasok. Binaton pa na ako ni Mayo. Hala. Makagi namin ini. Naligwat din ako umayo ang mga putaw sa rihas. Kinala nga makiskapo gimi karon din Siyo. Mata dayon siyo. Mata siyo. Katuog na toroy. Mga tuog na ta. Mata lagi siyo. Mangikyas na ta. Ha? O sigoy. Mangikyas. Kita ka ng rihas. Tanawa. Siya. Oh! Bangag siya ilong. Siya ko na siya. Ngano man na tor? Giyon sa manani mo. Ay na pagtagpunta na siyo. Kinahanglan nga makaikyas na ta din ni bangag sa ilong. Oh, kamoy. Uy, tor. Oh. Di mayo na ang atong buhaton, oy. Pero dili man, kinahanglan nga makaiskapo na yung tasyo bangag sa ilong. Tor, huwag sa ba nang imong gihimo? Ha? Nganong? Oh. Wala. Oh, ay noon sabiya ka, ay nalago na pagdagag storya ko, noon sabiya ka, mamahawa na ta din nisyo. Sige na, kawasan na yung dali. Bida. Tana sa tas bida, hingin sa amnang bido. Dali na. Kung maglangay ta, ha? Kung magdugay ganita gani, wala. Basta ikaw maglangay lang ka, biyaan tayo ka din, nawaron. Kaniyot. Bangag sa ilong. Musahay sa nago. Ay. Di ni mayo. Ay, dali na dayon. Anak. Oh. Kana. Paghinay. Oh. Ibida gid ni oy. Ay, inya na lang reklamo, inigawas na nato bangag sa ilong. Hala, unsa ba may imong gihimo diha? Ay paabota ko kadiyot kay ako ning ayuhon pagbalik ang puthaw sa rihas niya. Oh, uy. Pagdali, Tor. Oh, kamaw. Hello? Dindo, Oh, Chip. O sa'yo balita? negative din. Nagka-eskapo ang atong duha ka pinireso. Ha? Si Lucio o si Toribio naka-eskapo? Oo, Pero, unsa mang hitabo Chip? kung magkaanig ka din is presinto, among ipakita nimo kung unsay nito. Sige. Muanha ko karudayon. Sige, magpaabot ko nimo. Sige, Chip. Buisit! Joe! Oh, din. Mari ka na! Gusto na? Maglakaw na ta. At tuon na to si Hepe kaya doon ay problema. Ha? Sa'yo problema? Nakaikyas ko no ang duha ka muklo sa presyuhan. Usa? Nagkaikyas na si Lucio? Oh, pusat na. Atong si Hepe. Aron masayra na to kung unsay hinungdan. O sige rin. Atong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!